Arte na. Guys, na nag-concert ay. Daghan kay tao guys. Money may tapo sa Japan guys. Basta Golden Week. Masiga. Oh, okay. Traffic adso guys. Nangita mi og parking. Awa ang mga plate number nila guys kay di matsumoto. Gikan ni sila sa mga lain-laing lugar ba sa nag-travel diri. Madto na maka-park ta guys nga grabe daghan tao, daghan ka sakjanan ba ang mga parking ani puno pud ni. Inani mahitabo guys basta Golden Week diri sa Japan kay taas man guhay ka ng day off ang mga Japanese uban, tagsara ang day off, nja mag-travel dyan na sila basta mag-day off, nja wala ba dyan kadyo corona diri sa Japan, napapyo, tagsa na laman, di naman po mahadlok ang mga tao, nja wala emergency, mo pwede ra mag-travel, nja mo ni nahitabo nila, gahapon pa nilagan kadyo tao. Rita guys, mag-park ta, maka-park pa, gurot ta, kaya ipasay pa muna sa guardman. Sita ni. Injanata guys, nakasulta guys. Napatay parking, pero puno ang ilang parking food. Ang diri sa Matsumoto day guys nga mga parking kay building. Taman daw ni guys 4th floor. Building ni siya guys, building for parking. Kay mo nang ingani ilang kuan guys diri sa Matsumoto, building ilang mga parking kay arong ma-save ang space ba kay di ba ang building kay taman 4th floor nana kay kung ubos ra sa base ra di man marang kay gamay ra mag space diri sa Matsumoto sa city man diri sa Nagano. Hadlok lang diri guys nga parking kung ako ra isa mag-drive di ko pasalig ani kay gamay ka jug space. Oy so, hiot ba? Piot. Na ang sagdanan gamay ka jug space. Inja si Takuya okay ra sa Takuya kay anad naman ni pero ako di ko pasalig mahadlok bitaw po ko maglaag diri Matsumoto guys kay city mo daghan ka jug sagdanan diri. So naka-park na ta diri guys ay gamay ka jug space ay gamay ka jug space namo ni puno ang mga parking dito pas taas. Sa naog ta diri guys ni hagdanan na may elevator dito si Papa gusto maghagdanan. Nana ta diri guys daghan kay tao. Parang ganahan guys ay kadaghag tao ay. Murag kurik ay. Nayo, muti nayo. Saifo. Morning pagkaon guys sa ilang kalapati. Oh! Oh! Pati diri guys, daghan ka jud tao ay. Ante open stay ko re. Mama choday. Mama choday tabi mo na. So re. Sugay. Kato. Wah. Ha. Akang mite. Ah, cute. Munay. Haye. Nalingaw ay. Munay. Wala na pagkaon sa kiyo. Wala na food. Nata diri guys ay Anja diri guys kay mga store. Nasa kiyo diri ay nagkaano guys cream. Guys tanawa ilang umbrella. Cute kadso. Ay ka-cute. Dokoy kitay na? Dokoy kitay? Mo ni mga tinda diri guys. Nindot diri ay. Nindot ta diri oy. Nindot ka ang kuan guys, nature. Fresh ka ang pamati. Inja diinit pa sa ilalim. Lakaw ta diri ay. Bayad ta guys sa parking guys. Then sakay ta og elevator.
Ito silang lugar diri kay na aircon pati elevator. お願いしといたよ。 So, gawas na ta guys, kaya dyan kami dito naglakaw-lakaw. Nga rami nagtuwa sa kuan kalapati o nagpalit sa Q og ice cream. Mura ta mong giato kay daghan mong gudpud ka tao guys. Nja karon pa doon ta matog yakisoba o soba kay kanan sa Q og soba. Ang kanadang soba guys kay kuan na siya guys mo nay murag specialty diri sa nagano. Na may soba diri guys sa doo po diri sa parking lot pero ang ganahan na Q kay katumang nayan panman doo. Ato ta saan panman nga soba. Nata diri guys. Gusto ko nun sa mukha og soba pero ning kat sa taas kay nadahian panman. Na ang soba da guys ay. Welcome to amusement park. Nay. Duanan guys. Makakuha ba ka ni si Zane? Dekiro ka na. Mada. Mada. Gambari. Nakakuha ay. Ay, hindi ay. 入ってきた。ほら。 Gambati! Ay, nakakuha sa kiyoy. Madanang kay Papa? Ani kay? 21セコンド。 Asa ba dyan? Gambari Papa! Gambari Papa! Gambari Papa! May kay. Papa, ano? Sorry. Mada. Zangnen. Candy rin nakuha. Morning guys. Listed ba ni panguhalin na ni guys? Medyo pag mapalit na naman kadritso, sigurado pa. Nata diri nagpaabot guys ay silang akiyo ay. Kapoy ko na load ako sa kainit. Uy, init ka ito nas gawas ko. Na makaload sa ang kainit. Dagi gutom na pud ko pa. Sa kiyo kay giuna po mong duwa. Na sila tinda guys para Mother's Day. Saka ta diri guys kay mo palit tag libro. So mitara santo irite ni. Patanawon na nato sa libro guys kay mahal ka adto na din nato palitan anak kay maanad. Di daw na mo palitan ba? Di na mada sa kiyog di palitan kay naanad na silang papa ba nga palitan kid. Arigato ba? Akang papa na arigato ba? Guys, nata diri guys ay nagpaabot ni Takuya nag-order og soba. Toras Takuya guys ay nag-order og soba. Diyan narata diri nagpaabot sa kiyo ay nalipay na kay napalitan ng libro. Pinahanap pa kung di na mo palitan kay mahal. Isang papa man kay gipalitan gapon. Natong order guys, papa ay. Sweet, mga una to guys kay pati ng butong manalogan ako sa butong. It's it. Guys, kanida yung ilang kani guys ay ilang wall kay tungod sa corona ni mong nanay-inani. Mga anta guys, kung lami daw ang pagkaon sa Japan guys, kay pinatingin sila mukhaon, nay ba? Hindi, dili po tayo sa Japan guys, before mo kaon, di man sila sa prayer, kaya di man ang uban ka, di man Christian. So, before sila mo kaon guys, ang ilang manner kay itadakimasu, ana. Kani guys, mo ni specialty sa Nagano. Diyan kani, kay pwede ka mo pili og mga toppings. Diyan kani mo ni sauce. Isaw-saw diri guys, kay wa man ni lasa kaadyo. Diri isaw-saw para lami. Nawa na ang kalodya guys, manahakaon. Gutom jud ito, diyan kapoy ba sa kainit. Naglako pa jud. Karon nakakaon ako, wa na lodya. Nabaslog ng kuan kalag. So may tagkaan guys, diri sa Japan guys, nagkumanilagaon kay maingon na sila
Dito sa Madista. So nauli na ta guys, mo niya mong gikay mo no guys, napan man nun mga fruits, njawa naman ko'y bugas, na bugas ay importante. Nja tissue, wala ko'y tissue. Nja na malit pud kog mga uban pang mga kinahanglanan ba. Nja guys, nja din na dyan mapugnan ang kamahal sa mga presyo sa mga palitanan pa diri ba. Anja mo na to itong trip for today guys. Anta nalingaw ra mo laraw-laraw. Nakakita mo nga inana dahil mahitabo basta Golden Week diri sa Japan daghang tao. Kaya inana diri sa Japan guys basta Golden Week daghan kadtong tao mag-travel ba lain-laing lugar gikan sa mga laing-laing lugar mo sa Matsumoto, sa Matsumoto pud mga to sa Tokyo sa Nagano masigasa kay mag-travel man gud na sila guys. Kay ting travel man gud basta Golden Week diri sa Japan guys kay taas ang holiday ba. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye.